So, mali mag-istihan karon guys, no? Ang corals. Corals eh, ano eh? Corals. Unsa na ba ni? Guys, unsa na ba ni? Grab kada na ba ni? Unsa na ba ni? Unsa na ba ni kinabuhi guys? Daghan ba kini video ri guys? Gablag-blag na ba ni? Sige. Okay. Hello, Ate Fred. Hello, Ate Fred. Kumusta? Sa Coral Resort sa Laon na siya. Maslug Leyte. Okay Wala. Tanuan. Sure do. Wala pa oy. Kana siya kay. Malali. Halo. Yan na sa Coral Resort. Coral Resort. Resort sa Bitanuan. Maslog. Dili bitanuan na siya. Bitanuan. Ikay TV kay paroge. Juliet. Ari diri sa tuan diri sa Leyte. para makita. Makita sa view. Okay. Kana. Sa Coral Reef Resort sa Leyte. Wow, nice good kayo. Kay parogoya. Limpyo kay dagat re. Ano kayong lugar, Ate Fred? Anin ba ilang lugar? Sa ilang mamuning. Kayo. Ni? Mamuning no? Oo. Anak ka mamuning? Apo? Ni Ma'am Kasalan. Muning. Muning. Oh. Suon nga higala ni Kapitan Ivy Martinez. Kapitan Ivy. Martinez. Amo nag-invite ato karon Ate Pres. Oh, niya ka mo kung ganahan mo ari sa Hi Kate. ari mo sa Coral Reef, no? Coral. Nindot sa kayo among Kasulti. suggest niyo ganito sa kayo ang Mamuning si Ma'am Leila mo. Ay, dress ma'am. Hi. Manitang iya din sa corals. Si Ate Pres, ma'am. Hello. Welcome to Coral Beach Resort. Coral Beach Resort. Okay. Tama siya guys, no? Ang Coral Beach Resort. Tay, gunito sa tao rin ay. Gunito sa tao, ako pakita sa tay. No, ganini. Pag-abot. Dagat ay ko dala. So, ano siya guys, so, diya meron sa Coral Beach Resort. Dito kayang dagat rin guys, so, mutubo na siya, mukha na siya, mutaob na siya. So, naan siya na himutang sa, kung saan ni, kunyat, bitahuan. So, sa Leyte siya guys. Ano siya, guys? Ngapit na yan. Pili Dilmar, coffee na sila ngayon. Okay. So, pating ilawa pribuyan sa dagat guys. Kita karon na. Ya. Ni ame karon diri sa kuy gulat usa sa bagan bitahuan. Di ba diri? Gamika. Coral. Alugan ba? Maslog. Maslog. Bintahuan. Bintahuan no. Bintahuan maslog Leyte no. Barangay Bintahuan. Ato ni upload na itong invite na to ang mga friends, itong mga followers na di sa mas love sa pagtanaw sa drama. I love you pare bagong sa ating kabarto karon kasi Kuya Goliath. Si Ma'am Priscilla Arganas, tara. Hello, Ricky Gary. Ya, si Gilly Dilmar, coffee break lang. Ito si baby na dito. Jadi tayo back up rin nga ako na siya ro'y pagpakitang gilas sa gabi, no? Si Kat. Oh, grabe flyer rin sila, no? Your picture. Thank you kay Gasto. Invite ka na muna sa gabi, okay? Please subscribe. Amo lagi kuan. I-upload. Ya mo mamahaw sa mi guys ha, sumali mong di kuan ron giandam diri ni Ma'am sa Corals Beach Resort. Tingla mi as no unar guys. Inuunar guys so. Kamay sa guys ha. Okay? So mga sa mi guys ha. Gusto mo mag-live me? Doon na may live. So, thank you.